Maayong adlaw sa tanan, ang title sa atong pamalandong nini nga adlawa giuluhan nga ang pag-alagad sa Ginoo. Atong teksto makita diha sa Juan kapitulo 12 versikulo 24 ngadto sa 26. Kining atong text nagaingon, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra kayud ka lugas gawas kun kini ipuga sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kini og daghan. Ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi inining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad kanako, kinahanglan musunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan nagpasidug kaniya nga magalagad kanako. Nagahisgot ang text o gliso nga ipuga sa yuta. Usa dihang ipugas kini, kini mamatay o mamunga o daghan. Gisumpayan kini sa pag-ingon nga ang magmahal sa iyang kagalingong kinabuhi, mawad-an hinoon, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi iniining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad kanako, kinahanglan mo sunod ka na ako, aron kunhain ako, at tua usab ang akong sulugoon, og pasidunggan siya sa Dios. At first glance, mura og lisod sunod kini nga text sa mga Kristohanon kay nagadiman kini og paghatag sa kinabuhi. Unya ang term nga gigamit sa atong text is ang paghatag niini nagpasabot og kamatayon. Kaya aron kun mamatay, magapamunga na og daghan. Now, karo-karong istorya, kinsa man din nato ang andam nga magpakamatay sa pagkalagad sa Ginoo. Well, I am expecting nga gamay ra ang muisa sa kamot nini nga bangutana. Kay dili lalim nang mamatay. Gusto tang mabuhi, mauman nga ni nga maning kamuta pag-ayo sa bisan unsa nga paagi aron mabuhi. Now the thing is, reasonably ba ning gipangayo sa atong Ginoo rin eh? We need to take another look at the verse. Unsay giingon din eh. Sa dihang ipugas ang liso sa yuta, kini mamatay ug mamunga og daghan. Atong balikon, ang liso nga ipugas sa yuta mamatay unya mamunga og daghan. Have you noticed the paradox nini nga statement? Unsaon man ato pagsabot sa liso nga mamatay? Pero mamunga gihapon og daghan. Ambot lang ninyo, but I remember sa gagmay pa mi nga kun magtanumi ni nanay og liso, masuko siya kun dili ayuhon og buta ang liso sa yuta kay mamatay. Ug ang buot ipasabot niya sa mamatay dili na mutubo. Ug kun dili na mutubo, syempre di jud mamunga. But here in our text, gingon din hinga ang liso nga ipuga sa yuta mamatay unya mamunga og daghan. So unsaon man ato sa pagsabot kini nga statement? I would like to approach this text base sa atong pagkahiusa diha kang Kristo. Diha sa Roma kapitulo 6 versikulo 3 ngadto sa 4 nag-ingon si Apostol Pablo nga, nasayon ka mo, nga sa pagbunyag ka nato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod nini, sa pagbunyag ka nato, gilobong kita, uban ka niya, ugmi ambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab, magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Seen from this context, I believe that we can connect unsa ang ibuot ipasabot sa atong Ginoo nining iyang igisulti ngadto sa tanan nga buot mosunod kaniya. We have to die to ourselves aron mabuhi si Kristo diha sa atong kinabuhi. In Galatians chapter 2 verse 20, a very common verse, nag-ingon din he, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa, dili na ako ang nabuhi, kundi dili si Kristo na nga aniya kanako. O kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi,
diha sa pagtuo ko sa anak sa Dios, nga nahigugma kanako o nagpakamatay alang kanako. And take note sa giingon ni Jesus din sa atong text, ang magmahal sa iyang kagulingong kinabuhi, mawad-an hinuon ini. For me, it means denying of one's self. Nganong kinanglanon man nga mag-deny ta sa atong kagalingon? Tungod kay ang mga pangandoy sa atong unod, mao ang mga butang nga makababag ka nato sa pagsunod sa atong Ginoong Dios. In Romans chapter 8 verse 5, nag-ingon si Apostol Pablo, nga kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naguna-huna kanunay sa mga butang tawhanon. In verse 6, ang paguna-huna kanunay sa mga butang tawhanon musangput sa kamatayon. Verses 7 to 8, nagaingon nga ang tao kaaway sa Dios kun maguna-huna siya kanunay sa mga butang tawhanon, kay dili man siya mutuman sa sugo sa Dios o dili gayon siya makatuman ini. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayon magapahimuot sa Dios. Now diha sa itong pag-alagad sa itong Ginoo, we need to remember this basic principle of living in Christ. We have to die to ourselves aron si Kristo o ang mithi ni Kristo mabuhi diha kanato. Diha sa itong pagpangalagan sa Ginoo, usa lamang ang katuyuan niini, o kana mao ang pagpamunga, to become fruitful. Ingon si Jesus in John chapter 15, verse 8, sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan. O sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinunan. Sa English Standard Version, giingon kini, by this, that is the assurance that God will answer the prayer of His children. By this, my Father is glorified, that you bear much fruit and so prove to be my disciples. This verse tells us that we can only prove that we are Christ's disciple kun mamunga ta spiritually. Ug kun wa pa ta mamunga spiritually, we need to check our faith. Now, nayuba na to nga moingon, Pastor, how about me? Dugay na ko nga Kristohanon, pero wa pa ko mamunga spiritually. Or di ko sigurado og namunga na ba ko? Wa ka mag-inusara, maigsoon. Dili lamang sa atong panahon, kundi bisan pa man sa panahon sa mga disipulo sa atong Ginoo. We need to know nga sa dihang gitawag sa Ginoo ang iyang mga disipulo, kining iyang mga disipulo, mga hamtong na. Ug dili lamang mga hamtong na, kundi dugay na nga nangalagad sa buhi nga Dios ingon nga mga Hudiyo. However, ang difference sa ilang pag-alagad before sila tawag sa Ginoo was ang focus sa ilang pagkinabuhi, sa ilang pagtuo ng mga Hudiyo, ang focus sa ilang kinabuhi mao ang pagsunod sa napulo kasugo. Sa pagkinabuhi ng matarong, o ang pagkinabuhi nila ng matarong alang sa ilang kaugalingon nga kaluwasan. Pero diha sa pagtawag kanila sa Ginoo, ang purpose sa Ginoo alang kanila mao nga sila himuon nga mga mananagatong tao. Ang purpose is not only for themselves, kundili aron mahimo sila nga suga sa uban, may mahimong asin sa ilang katilingban, may mahimong mga saksi nga to sa uban. They will live not for their own alone, but also for others. And doing so, they need to deny themselves. They have to die to themselves so that they could become fruitful. Umupod ni ang kasagaran kanato din eh. Siguro na iuban kanato ang asukan pa sa pagkabata, membro na sa iglesia, pero ang focus sa atong kinabuhi, mao lamang ang atong personal nga pagkamatarong. Sukad nga nahimo kita ang mga Kristohanon,
we might have become too religious diha sa atong mga buluhaton sa iglesia. Pero usahay magukun-ukun ta sa pag-reach out ngadto sa uban. And in return, wa tangan imaka-share sa atong pagtuo ngadto sa uban. Not even inviting our friends to come and attend our worship service kay maulaw ta. Our text says, dili pwedeng ang liso magpabilin nga liso lamang. It has to be planted in the ground aron kini mutubo. Kun ato kining i-translate sa atong Kristohanong pagtuo, dili mahimo nga ato lamang tipigan ang atong pagkakristohano sa atong gagulingon. Kun dili, kinahanglan nga ato kining i-share ngadto sa uban aron sa ingon bisan kun mo panaw na kita nining kinabuhiya, magapadayon ang atong bunga sa pagsimba sa buhi nga Dios ug sa pag-reach out sa daghan pa nga anaa sa atong palibot. Ug mahitabo kini pinagi sa bunga nga atong gipugas di sa mga tawo nga atong reach out. Dinhi sa atong test giingon dinhi nga kun mosunod ta sa pag-alagad sa atong Ginoong Dios, siya nagasarad sa pagpalambo sa atong kinabuhi bisan pa luyo nining kinabuhiya. In John chapter 14 verses 1 to 3, miingon kanila si Jesus, ayaw ka mong kagool? Salig ka mo sa Dios o salig usab ka nako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Umuadto ako aron pag-andam og dapit alang ka ninyo. Kung dili pa kinitinood, dili ikunta ka mo sultihan ini. O kung natuwa na ako dito, mag-andam nagdapit alang ka ninyo, mubalik ako o kuhaon ko ka mo. Aron bisag asa ako, atua usab ka mo. Maigsuon at paminawan ang pulong sa atong Ginoong anay kanato. Ang liso nga mutubo, mudako, o mamunga kayo kini. Kita sa ato papangalaga sa Ginoo, kinahalan usab kita nga mutubo, mudako, o mamunga usab o daghan. Amen.